Sa laing usbaw na sab sa presyo sa produktong petrolyo, mga mananagat sa General Santos City mireklamo na. Samtang mga mag-uuma sa Mlang Cotabato mibalik sa paggamit sa tradisyonal nga pagpatag sa basakan gamit ang kabaw. Ano ang report ni Abby Caballero? Kapin 50 katuig nang nagapanagat si Tatay Elizar. Matud niya dako gayod ang kalahian sa iyang income kaniadtong barato pa ang presyo sa diesel. Sa 200 pesos kuno niya nga krudo kaniadto, layo na iyang maabtan. Maong karon pati ang ilang konsumo, ila na lang kunong ginadaginot. Karon ang among 100 sila ka dito mo nang among panagat lahi na good timing na. Ang pagkaon siya sa usahay mo nang gingang sa nang mukaon kag duha ka tubok tulay unsa nang isda duha karon tikaso mo ka upat mo na to atong kaunon. Mag-budget na good. Bugas. Bis mukaon ta sa nagkaning humay nga gwapo karon mais lang sa. Adlawng Martes, laing pag-usbaw na sab sa mga produktong petrolyo ang gipatuman. Kapin 4 pesos ang gisaka sa kada litro sa diesel ug kerosene. Niusbaw sab og kapin 2 pesos ang kada litro sa gasolina. Tungod sa subling pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, ang mananagat nga si Felizardo wala na lang una nanagat. Bali 200 karon, kuan lang. Marag duha lang ka litro, kapin gamay kayo ang kuan. Muna nga among panagat dili man din yung nga kuan kayo kay tungod nga diferensya sa unang panahon. Pero naa mis doon. Saya makakuha sa dili. So lisod jud kayo tay. Oh, lisod diferensya jud sa una. Sa Mlang Cotabato, inay nga makina nga pangpatag sa mga basakan, mga sudlay nga gama sa kahoy nga ginabira sa kabaw na sab ang gigamit sa mga mag-uuma sa lungsod. Kini aron makadaginot kuno sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa usa ka ektarya man gudaw, 50 ka litro sa gasolina ang kinahanglan sa makina nga kuliglig aron ipatag ang basakan. Sa presyo karon sa gasolina sa Mlang nga anaa na sa kapin 90 pesos, kapin 4,500 pesos ang ilang magasto sa gasolina pa lang. Wa pay labot ang bayad sa taong motuklod ug ang renta sa kuliglig nga moabot sa kapin 5,000 kada adlaw. Hinuon mas paspas kung kuliglig ang gamiton. Kung kabaw man gudaw, moabot sa 2 hangtod 3 ka adlaw ang proseso. Apan matod sa mga mag-uuma, antos na lang sa daw una aron makadaginot. Panghinaot nila nga mahatag na ang subsidy sa gobyerno ngadto kanila. Matod sa Department of Energy, ang oil price hike tungod sa European Union ban sa Russian oil imports ug summertime sa Northern Hemisphere countries gikan Hunyo hangtod Setyembre. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.